There she was. Merry Christmas mga anak. Maganahan unta mo sa akong regalo kaninyo. Thanks pa. Oy wow, kanay sa medyas imong gihatag pa. Kanais, uso siguro na karon, familiar man good. Oy, thank you po sa kining figurine pa. Tempa, kadyut lang. Murag parehas lagi na sa figurine na akong gihatag sa imuha last year pa. Pero like na kuning panyo imong gihatag. Thanks pa. Wait a minute, pa, mao man ang panyo akong gihatag sa imuha last year. Katong na ay embroidery na PRRD. Hala, kanang gift na medyas ni Pulong, di ba maupod ng medyas akong gihatag sa imoha last year pa? Bantogra familiar ng figurine na gihatag nimo kay Ate Inday pa. Kay maupod na akong gihatag nimo last year. Pa, mao maning ballpen akong gihatag sa imong niaging birthday. Napagani naka-engrave na. Happy birthday pa. Love baste. Pa, asa na ka pa? She looked good.